Mga igsuon, atong tubagon kining pagpandaot sa mga anti-katoliko. Kay matod pa nila, Diyos daw sa mga Katoliko ang Santo Papa, kay gitawag man kini og Holy Father. Dili Diyos ang Santo Papa. Ang Santo Papa gitawag og Holy Father, dili tungod kay giila siya nga Dios, kun dili tungod siyang pagkadili masayop sa pagpanudlo bahin sa pagtuo og moralidad, faith and morals. Ang biblical meaning sa pulo nga holy or holiness, nagpasabot kini og set apart or separateness that entails moral purity. Ang paglahi nga naglakip og kaputli sa moralidad. Mao nga gitawag ang Santo Papa og Holy Father aron pagpalahi kaniya sa tanang mga obispo ug mga kaparian. Tungod sa iyang gahom sa pagkadili masayop, infallibility sa pagpanudlo og mga pagtulunan alang sa kaluwasan sa katawhan nga iyang ipanguluhan. Ang Santo Papa gitawag og Holy Father tungod sa iyang pagkadili masayop when he teaches in matters of faith and morals. Dili tungod sa giila siya nga Dios, busa dili Dios ang Santo Papa. Dili siya Dios sa mga Katoliko.